Oh, hi guys, welcome to to our to our YouTube channel. O guys, kanang ako dahil si Joko, ang panganay sa Joke Brain Love o kanang nako diri sa sala karon. Na nya ngon si mama bisag unsa lang daw pwede vlog. Yang instructions ako karon kay mag-vlog daw tag mga tanom ni Dadlo. So, ang unahon din ako diri sa sala. Sala, diri dapit sa TV, may mga cactus. O, darapod, diri sa side table. Center table na ay. Che, san sa beryade? Silent Rica. O, napoy cactus, diri sa side table. Mano akong pinaka-paboritong cactus, guys. Sa tanom ng Dadilo. O, Congo. Congo. Dili Kogmo, Congo. Dili Kogmo, Congo. Karon makita daw na to ang gawas maklaro. Tura. Musulod ta. Dere, ato magparking sila papa o sa diara si dad. Nay kalachochi. Dere dako na kayo. Nya, pangalanan isang mga manghod nga si Brayna og Lovey. Pangalanan nila Gruwi. Gruwi. Kay dali ra daw motubo ng Gruwi. Vitamins mo na. Natanom guys. Guys, unta gusto niyo gusto way pulos. Sa akong mga classmate pero ambot kana mga mangitag bulak dra. Mga ganahan ambot lang. Brut. O shout out kay Patrick, Martinil, Hana o Basti.